Dumi, mabali namin. Nay, mayat mati igo pamiti kapi dito'y sirok tingyan minggo ti sango ti balay, Domeng. Punta tang, kita mabilang tama panak mang temple ti kapay. Kinarga kita iti termos iti benggit coffee nga nangarkaw. Ay, day tama na laman nga ron manok. Huray kalkal Pasko ang nagkapi iya pala iti organic coffee. Kapi ak manin. Mabilang nga ron. May metmet lang no, agkapi tayo, bayat ti panagsarsarita tayo. Ay, masindong nga. May tagas kayo, may. Yung nakarumpat kayo mo tayo. Aywan, sinapak tinagrubwat at appointment ko ken mayor. So, di magasak, tay baga kumaking kasikapay lang ti makamoy barangay. Tama nga numalimton, numakasubliak. Wala? Ay, nagmayatan ti bara na. Amangan numala daw man ti kagawad nga kin duty ita. Sigurado na ita. Ni kagawad pantok man ang ti duty ita. Sambutik ti pudot na. Pau. Ay kwa. Adda ngamin pagsaritaan mi ken pari mayor. May papaniti umay a project para ti panagtutudaw. Kanya ko matay siya. Kita anda ka no adda parikot iti dike. Tama nga no aglayos tumanen dito'y nagbugsutan. Napaanan ni tatang. Dahitapat ti dayawakin ko na ta. Di na pulos baybay anti barangay na. Agar batak mateng. Agan awan pa ilang ni Rosa. Kunana amabit lang ijay ayan da imang. Kapag saritaan damat na niya ti aramidan da a project ti women's. Para ka ti members da. Ay na, da kasay. Bigat. Agsuyab da tao. Mapanak man lagdi ko sa'yo. Tama nga no, anyaman di turungan na ti agsuyab. Mayat tagtugtugaw dito'y balkon no kasto'y akabos ti bulan na niya bakay. Ay, uwan nga rod. Nagdakkel ti mula agat jay bulan. Sa tanto agab-abay anya. Unay kan. Anya nga tanurin na biiti kabos. Akit di mayat. Tapno nalawag latta nga uray rabi eh. Ay. Siyak ka di magpanasan yun. Di urang pipinatay tayo. Lakay. Ay, sos. Sumrumanan ni Burak. Kabos man ngaminan. Ay sus. Ibabawi tayo imbaga kitay gusteng. Imbagam nga. Tay kunak ari nabi ko maakabaws. Ha? Maday. Saan ko magayam? Ano rin nabi akabos? Di ko. Rin nabi imot nga roda namang riribok na itaaburak. Ay, sus. Delikado man day to yan. Sige, tawagak ni Duming. Tay baga na kadagiti tanod, tatiliwan na day taaburak. Taamangan wag kabil manin. Nasikil na dya bulan-bulanan. Dutwa kami ka ni Victor arang tangtengel kan kuana. Napay kidi Tungkal kabos katagpakaro. Hehehe. Bagay launay tinagan na aburak. Jar na kumaman ang tagkabil. Napay mo't ngami nakasjay day dya tao.
Di na kadi ipan ko ba yung mental hospital no kas jay madla ka na yun ti aramid na. Samot la sumuraw, no, agbaltik ti ulo na, no, kasta kabos ti bulan. Limpyo mo, no, sa nakabos ni bulan. Nagagit, kanasingpay. Nagagit nga ibabaon nyo, no, Wan markid diya. Day talang tanwag pakaraw. Nagado amang tirtira kanyak, agraman baka kung kunana. Dagito yung mata chin-chinalas. Sinalit kayo amin. Mon, Sir Sergio. Ni kami mamakatultulong. Dito yung balay. Purang ka dyan. Apay mo pa raw. Anyat po ko. Apay nga ibang mabastos mo dagito sinilas. Awan, Sir Bidagito yung sinilas. Dito na pa ibot. Makatulong ka na tao nga talon. Nanang. Purasan. Abusay ay ta. Ayun. Malagip ko. Kabus man. Delikado man rudan. Burekanak. Anyat kayat mo asidaan. Ta isot pagatang ka. Isot palutok kan bakit mo asidaan no aldaw. Masama din niya, babay. Sariwak ka. Pati siya nga asawa na. Tiraan. Amo ka, pagkay-kaysaan na katirtiraan ka na giti. Kakabsat ka, kakabagyan na. Ay nga, saan mo't agarot? Si Kamot tila ibagbagamot. Saan apod no dayta? Nasimpot ni Aka ang nasawam. No, matibag-bagak. Ay, sus, napigsa ti sense of hearing ko. Oray 5 kilometro ti. Kaadayo ti agsasaumang ko. Napigsa ti burik ti. Palayag ko, estila payag ko yung narang. Anak. Asawak, tiraan na. Ay, tapisag tumay. Adeta, napusasan tayo. Ayop kayo. Pasensyakan, bro. Yung tipusas ko. Ano sampay lang ti mapusasan. Agkabil kamot ngamin. Kagura kayo amin. Awanan kayo iti bayin. Pisitan kay Dubay akas lakutun. Sinalbag kayo. Ugong. Kay mga alay ti kanin na. Pakanin nyo. Babisin laki di daytan. Wan, Chairman. May saka mo, Chairman Gusting. Ni. Kanyat problemam kanyak aya burag. Awan mo't kit diya. Isuda ti problema. Kagurak amin na makitkitak dito lubong. Diyak lakuman na itatao ka. Basol na yun ang kinamang ko. Apay ngamin nga nararami dakbalaan. Lukok. Nyat. Sana kumangag. Tuto kita dito rabaw tinaga. Pagkay sa anak na kiti tao. Ayaw. Kanda dumabay. Pati lamukan ko ton. Ay, nakakatundak. Ay, kagatundak. Talaga pagkay sa anak amin. Tirtiraan dak. Ngalahos ton. Di mo ibagbagati kasta. Taniapo Diyos sinang parswa kada tayo amin. Nagimnas to, pa'y tagbiag dito rabaw tidaga. Nanayimnas. Ang mamalas ko naman. Nagano problema tibiyag. Ricardo, tibiyag dayta. Paset tibiyag tayo dayta parikod. Amom ka di ano da duma. Adamot pagsayatan dagiti parikod. Wino panubok tibiyag duma minsan. Anya kumati pagsayatan dayta ngay. Pulos ngawan kanya. Problema nga ron. Nasayaat ko ng kitin. No di ka katulaw, Chairman. Naginando ba'y amin na gagatangan? Gasolina, itlog, kaskada, sibuyas.
Ay, di mo amo aya. Ada kita ti agbalin arason. Tapno agbalin tayo anatib ker habura. Challenge dahil kada tayo apinarswatya po. Masubok ti kabaalan tayo no pagpatinggaan ti kinatib ker ti pakinakam ti tunggal maysa. Jak mauawatan ti bagbagam. Basta, jak kaya ti panakay tao. Tanay pas ngayang agmamalas. Sa nagbidot kay ti data. Awan na ipas ngaya malas. No, kiti aburag ka. Ada. Siyak nga ro dayta. Ikatuman kitito'y pusas ko. Pakisakak. Pusasan nyo. Nagalas ti aramid nyo. Anyak. Baboy. Kasano adi na kapusasan katagkabil kamay. Sa nabalita, ikatin mintumot lang tapusas mo no saan na nakabos niya bulan. Sige, litsun ang nakarudan. Takas lang la, baboy dito yan. Talaga pagkaykay saan na katirtiraan. San mo't? Ikatin nyo tipusas ko, tamapan kayo ipulong kan Presidente BBM. Ay, susapo. Agpakama talaga. Aglalaong kayo. Di na mo tilaplabidan na. Hello, Chairman Gusting. Good morning. Good morning, Mat Burak. Ada marami dito yung barangay hall, Chairman. Ada pangibaw na nyo kanyak. Limpyon sa maninday di ataw. Ada marami, Chairman. Aqua! Apay, awan aramide mo jay talon mo? Awanan. Nalpas ko nagiti trabaho, Chairman Gusting. Sige. Tatangdanan kantaw. Pasukatak man nga rod dagita masitas dita sangot ti barangay hall tanay. Agragrag mo't amin ng abolong kan sabong da. Napayag ngamin ay na dinasukatan. Sige. Sige nga rod. Dagita ti pagkagatak. Kagamulo iti daga. I'm coming, mga flowers. I will die you now. Sus Maria Kusina. Anyatan. Bakit? Nakaturog kan? Saan pa'y? Apay ka di. Sorry Iti anya. Sorry. Iti kinauyong ko na dumakin ka. Kanayon ka akas talakay. Kanayon ka na singpet kanyak. Agbaliw ka ngaminan alakay. Bakit? Jakmat nga ron. Maawatan ti bagi. Naapaya kastuya. Kasla at amang luglugan kanya. Nukas diya dumakil ti bulan. Basol na inang ganamang na ito'y. Apay manandainang kanamang. Isumsamit nga da sumsumrok. Tatila impampanagan da ngamin kanya. Anya ko matipakay na igan, tinahagan mo iti dayta. Kita mamut. Burek. Balik tanong ka di bakit. Burak. Kibor. Kibor. Ay, burik ko mga rod, Makitam. Kibor, tibalik tat tinagan ko. Tila yung pampanagan daw ngamin kanya. Kanya ngay. Kiburak mo't ngagpay sunog. Pakaro ti marikrik na. Nagburag ti darak. Nukasta. Saan mo nga ammo ti aramidam? Nukas jay akabos? Saan? Naglakak ang makapungpungtot nukas di akabos. Naglakak ang mairita. Agbur ka na gusti dara.
Kasuron ko matibagik no na tumabaka. Ay, kinampurmilat marikrik-nak no kastay. Iso pasensya kalakuman kanya ka. Sapay kumata maawatan na. Nay, papanamlakay, imbarikas mo matabatutam. Makipagrunda kami kadagiti kakadwa at anod. Sa pati rumar ita, tanay, kabos. Unag paiso, kaabos manen. Ay, apo, sapay no kastoy akaabos kat dahi aburak ti malagip kaw. Mga rod, kasimut na yata. Sige, rumara kang. O sige, agandad kayo Kan saan ka nga agpakarabi ila unay. Ang mga nunalipata mo, ang makapadakas kan ka, tinalabas apa nagpuyat. Agsagano kayo ang manok, tano makamatan kayo, tagtagbaton kayo, isinak na giti ululuyo. Ay, may sa kayo mat. O sige, padasan niyo ito masadag, tada kayo titad-tadag, pagbalinan kayo abupis. Ilis-lisi na kayo, timabalin na pa kay sagmakam. Apay ka day? Ure mabaludak. Di ure matayak gitan. Kat mabalin lata. Kayat ko na. Kamatandak no kabalan niyo. Taray, burag! Ala ka katwa! Kamatan tayo ni burag! Umayak mat kagawad domeng. Makikamatagmat. Masapul ang mabantayak di asawak. Sige. Nyan. Salbag ni ayat ako na ni Kerman Gustang. Burek! Di nagbibiyangan! Tasaan kayo man nabibiyangan? Mind your own business! Ay na, kagawad domeng. Chairman Gusting, ang mga numatnag ni Burak itinulyan na amangga. O nga raw. Sapay nakabarikas palagin ko ano tibuneng na. Burek! Barok! Agtanang ka ha! Di kag dardarasudos! Lagi pam, dagiti kanain kong ibagbagaking ka! Dagiti pamagbagak! Awanon! Linipat ko na kita pamagbagam lakay gustay! Nauma ako nagbibiyang! Ay saan di kag pakamatay? Laglagi pa nga ubing pay kinapintas ni bakit mo? Asawa! Di ka tumpuak! Pangaasim! Panunutam ko madagiti walo aputot mo! Jakpay kayat ti mabalo, Burak! Asawa ang palata asawa gustay! Sublat ko mo! Tamad niya ako! Nauma ako nagbibiyag! Tumpuag ang nituyan! Chairman, anya taraminit tayo, tumpuag ka nun ni Burak. Ay, relax. Ay, patyak amay ayo tayo pa'y ta asawam. Ay, bam, dagiti walong anak yaw. Apay, Chairman. Basta ay, bam. Chairman. Ay, anak ko. Umasinig kayo dito. Umay kayo. Burak! Kita dagiti babasit payaputot mo. Agraman ni bakit mo anapong kapay laeng. Ay, magakbat itayan nga asawang palang di asawa. Anya, ulaw. Samantong ka talaga. Mayat ka mo, tamang asawa ka na ako. Ay, dagiti anak mo. Di ka ka di maasyan kadakwada? Kita babasit na pa'y. Asino nga timang biyag kadakwada no agpagamatay kamenten. Isungag panunod ka kumaburek. Masikay ti pamilya, mamapanawam. Sinalit kiti na kita nga ubeng, naganuna! Mangirarit na! May samot latiputot ko kadakwada! Ay, akang, pudno ka di timpaga ti asawam.
Ay, kwa. Wan, Chairman Gusting. Nanginaw natin putot ko kada kita walong anak ni bagad ko. Anya? Ay, sino nga ron ti amba dagiti pitong anak mo, ha? Ay, kwa. Ang duduma, Chairman. Anya? Saan ko managiti amma ti anak ko ti pagsasaritaan tayo, Chairman? Tiket ni asawa ka. Isu nga urin mataya kita. Nawan problema. Na. May samot lat putot ko. Ay. Ampunam doon, di ba sa anak ko gagawad dumeng. Tapno at damot anak mo. Kasi kamat, baog ka gagawad dumeng. Di mo mapututan ni Rosa. Isu nga alaw mo ti anak ko. Awan sirbi malalagay. Tasaan ka mo't ama kapito. Tilay magbaganan, tatang. Adamot puntunan udah dumadumig sana ya. Baog ka, gagawan duming. Saan ka ama kaputot? Sayang tiginataer mo. Kayat mo. Pututan ti asawa. Tilay magbaganan na ita sa mantang. Pundo mo ti bagbagana. Pwede mo maklo na di ka makaputat. Nagsasangan ti saritaan. Agbilang ang iti sa nga pulaw. Tumpagak taon. Agbali na ka super Chairman Gusting, anya ay tiaramidan tayo. Tumuwag ka nun. Masoy! Ay, sinalbagay mo. Agam sakbay niya ituloy ko tagbilangan niya. Tapay gayam kindawag kan ka, lakay gustay. Loko na kay gusting kong kuran. Anya rita! Agikat ka na, Chairman. Nalaklakayan ka. Pasublato mo ni Kagawad Dumeng. Tanatartara kilabasit yung sigahan. Salbag ni Ayat. Karikabay mo muna, lakay gustay. Tanong saan? Tumpaka ka talagan. Sigang timang biyak ka rin kita lako. Anya! Huwag ko nayulap ng tatang. Anya? Mayat ka, lakay gustay. Uno, ag-superman ako. Salbag ka! Sige! Tumpak ka ni kayat mo! Bagtit! Di na kinamraman ni ti kinabagtit mo! Ay, kasanon nga, Chairman. Di pa ikatawanan ni Burakaw. Sana pa ni ko data. Tangay nagadrumatin ng pasiguan, loka. Ayan ni Superman! Burak! Mayaman si Superman Burak. Mayaman. Ay. Anyan. Nagtagtagay na pakmanang. Dumi. Mabali namin. Minutes ti meeting din namin sa natawon na tiya. Apa yan, nakaruar dahil ti a folder. O kagagman. Pasak man ka nagiti nagkaw na minutes ti regular session. Nagiti nagkaw na kagawan. Sa anak pa ya kagawan dito ide. Panawon na kagawan taraki ide. Kagawad ko roon. Kani kagawad siya, no? Frontline dito attendance tinaganda. Nakamaraka ti absent. Ayan. Naka-attendance saknot iti ditoy. Siyak ide ti barangay chief tanaw. Nasayat man, nakaunakan dito'y Kagawad Dumeng. Chairman, dito'y nagsurat iti istorya. Si Kati Officer of the Day? Saan? Ngam kas kinunayon, umayak lat agistambay dito, itabangan no absent ti Officer of the Day. Sino ayat yakin duty? Ni mat Kagawad maring kinakasurat dito bulletin board. Awen.
Saan sa ama ka umay? Aywan, nakapakaday di namin sarngal daw. Apagisuman nga rodan ada tao ti mangisuno Aywan ngalaga na anos ka barok. Uray ta si Kanton ti sumukat a kapitan numadanon ti eleksyon. Kayo mo. Saan maliklikan? Agradwara ko na chairman. Si Kanto ti endorsok ako mandidato a kasukat ko. Marang ano kayat dakto dagiti agbutos. Asino nga raw ti butusan da a kasukat ko no sana si Kano bilang? Kumporme kada kagawad padtok kan kagawad guro. Kagiddan nyo lagi dyan nga graduaran. Sigurado, agpaspasarak na kumandidato a kapitan. Kayat mo nga raw, akomporme kadagijay ti sumukat kanyak. Anya nga tungata ti mapasamak ti barangay. No kumporme kadagijay ti sumukat. Day tanto ti saludsod. Ay? Anya nga raw, no isudan to ti kayat ang iti tao. Ay, makamuditan. Nahigbatikan. Agpailiak nga main, tada na patagagara kini pari mayaw. Uy, siya akong ti makamuditaw. Ayun Nay mapanakaon. Ammo munti bagam no adda mangsapol kanyak wain. Ay, tugli pa ko. Yung awan pelak na isarumot akapada akagawad ni ti barangay office. Busy na launa nga taaya iti inal daw at trabaho na. Napa tugli pa man na ito isusurata ko. Biyag paikit din ni kagawad tarake ito yung nagbali na plat ko. Talaga tarake na niya kagawad iti. Subang kataraki mo ikaanak-anak kanayo na kadkadwa na iti. Ay, tsak babalin niya gira dita. Kababain na da umaya ka baranggayan. Nung nakailalaki din dati tugaw. Isong agsanggirak latan nito tugaw ko. Iridip ko labit. Ni kagawad taraki ti jutita. Isuajak lanam na maanin nga umay. Isuasan ka pumampanaw dito barangay hall ha domeng. O di kasanaw. Agpraktisak manen akagawad no kasta. Iwan Tanukas kasanaw kat ipakadlatan ni kagawad taraki ti kinaliway na. Ang mga numaikat adina oras. Si Kanto ti may sa apagpilyan kadagiti maapuintaran asumukat. Anya? Di kag mulagat. Mapanti ayuna nga kagawad Kanto mutain. Ay, kayat ko pala tag-chief tanod ngam tag-kagawad. Agkagawad Kanton. Nuawan ti problema kat matuloy yung tinaitantan nga eleksyon party iskikan barangay officials si Kanto ti may sa nga kagawad. Makitan to? Agsagsagana kan barok. Tay kunakon, awan papanan na, agkandidato Kanton. Sigurado makarwar ka? Makitan to latan? Surwin ka kunakmet. Ang mga no si Kanto pa'y katag number 1.
Ijay man lamanugang maun titinalag mo di barangay hall. Ganya ngay. Mas talgag pa ni Dumeng ng nagijay na duma kagawad. Nila unay kagawad taraki. Ay won, ada reklamo ni bakit na. Anya day ta? Obligaan nyo ay ang ag-duty mo dagiti kagawad iti kadarabi iti Sabadaw. Nagkuna. Reklamo nga rod ni bakit na. Kadarabi ka no ti Sabadaw asaan amaturog ni kagawad taraki di balayda. At irason na, makipagrunda ka no kadagiti barangay tanod. Naglukon. Pagpambar na ti kasta, asawa na. Nga taa, no pambar na laday jay. Pambar Tawan mo ti kasta nagmimitingan mi. No ide, makipagtanod dagiti kagawad, tagkurang pa ti bilang dagiti barangay tanod. Ngamita, awan daytan. Ay, madingarod Ay talaga madidayta. Payman, makitak tuladay jay atarakay. Nay, ang mga noan yan tuman ti aramide mon, Malaw-anam tukit day. Tiraak lababaan ti sawa. Ay, katuan Narigat no kumabil ka lakay. Ang mga nabalsanda ka, anya ngay di kaway mo. Diyak mo't aramidin ti kasta Ay, nagrigat nagbalin nga ama ti barangay. Ay ngamayat, nalag-antirik na nga daasinsuan dagiti kalugaran. Wen ngam ure awan asinsuan da, numapnak dalaki di iti kasasaad da, ken naragsak da. Wen, adamin didan. Ay, mabisin kan. Iunay kan bakit no nakaluto kan nakit mga dawtan. Ay, kanutong-tungtungan nakmat nga minal. Ala, umay kan, tagida sarakon, mangal daw tan. Mapanak pa kagawad tarakay. Biyang mumut ita tag pataraki diti barangay office. Talaga amat. Agyaman akit dikin ka, Chief Doming. Insunsono na. Nawan na dyan kagawad. Uray tagpupunan ka niti kanayo na kadam niti barangay hall. Saan ba? Ag number 1 kagawad kantulakit din o kumandidato kantumay para barangay kagawad. Awan pa iti planong ti kasta kagawad. O sige, mapanak pa Makaawat talaga ni Duming. Iso at tiksak man ni darling ko. Ang tantaraki! Ada! Oh! Kanakan! Imbagman! Naisaroong ka dito nagbugsutan. Uy, nasabat ko ni Chief Duming kasingod mo. Imbaga na asika ti duty. Wen, kat imbaga tada ka, tapno damat kasarsarita. Umayak sumapol iti armak dito'y nagbugsutan. Anya? Kat no dandanay kay samat agkasari jay syuta mo. Insinak day jayon. Nay, apay ngay. Kat no agandap ti pudaw na. Sinayang mo ano. Kat no masikugan. Pagan anok pa'y ngay. Luko, sinikugam? Sa ita insinam? Kumaa, no siyak tinakasikaw. Kat saan mo? Anya? Ampang day jay. Saan lagayam asyak ti kasinsinnarak na iti sirok ti salamagi da? At dapay gayam na kaon una akasinsinnarak na. Sa ita, pagbalinan nakasulat ti abot. Saanan? Anya rayta na sa kanakan. Talaga mo. Jakmat kahit ti agtarakan iti saan ko aputot. O alawan, ayunan ka dita kanakan. Husto tinaramid mo. Nagsikog asaan mo't asikat tinakasikog. Ay, madi Foul ti kasta kanakan. Napanak iti barangay hall iti aldaw, takunak no nakasangpet kan. Ngam nagmalmalan ka magkaya medya ilay. Wen, ket. Aday yan ni kagawad tarakay. Adda. Isuka no ti officer of the day. Adda mo tayo kaanakan na ngay bagbaga na akaruprupa na. Aya,
Tay katartaraki na, birbirngasan na iti pugi. Wan. Agin pupugidan nga agulita gaya opisina ti barangay. Taapay? Paris damot ijayan. Ni Francine di ko namlan isot sekretarya ti barangay nakasikawil ijayan. Aniyan? Kat jay mat na birngasan iti maduna at agadaya jay maysa. Aniya? Nadlaw ko ang nakigtot ni Francine iti nakita nak. Di na nga tanam namaan ang mapanak ijay. Kitno adda asawa ni Francine. Makasinsinara ka ta. Asino ka nataraki kan pugi nga iti partner na. Kat ni nga tapugi Ay suda mo ti agsangsango di lamisaan ti barangay sekretary. Naglukon. Ay, jakla ko maibaga da ito ikang kalakay ngam. Kitaab madadaal kayo kadagiti ka barangayan. Madadaal ti imahe ti barangay tayo. No kanan akas ti makita dagiti mapan iti barangay hall. Sika ti pusgak amang paliew kadagiti paris-paris iti barangay hall. No da kagawad tara kitag duty, Chief Dumeng. Wala tatang, chairman. Ginapurno na tik-tik-tika kida. Madi. Ni pa'y mo't nanang yo tinakara na kadakwada paris-paris sa opisina. Ingagara ka pinanawan ni kagawad taraki, ija imay nag-duty. Ngam sana ka pimanaw, nagpalpaliiwak iti store da Francine. Kahit anyat na paliiw mo. Nang rikop ni Francine iti store na, imalatiw iti barangay hall. Kasta? Pagamuan, nakitak mo't ni Maduna na pa ni barangay hall. Anya pa'y ngay. Gusto niya ko na ninanang anadanon na. Paris-paris tam. Langgo nga kagawad. Talaga, madadal tayo. Gapitara aramidin ni kagawad tarakay. Agpulon to madlaeng. Apay, santo nga tagubatin ni Indang abakat na dumamuan na aramidin na. Dahil ti padanan tayo. Naglapayag kidaga. At tulad ta istorya makadanon ka ni Manang Indang no di agsardang ni kagawad tarakay. Nagbit ngaglabas ti aldaw kagawad. Kasla kaano na di Pasko ka ng baro atawin. Valentine's Day manayin. Amangan no anda ka dityaw. Anda nga raud, angam ni. Kasanungatan ket syakmet gayam tinayra nga officer of the day da. Sa dino ayan ti pagditan niyo. Apay nga minanaskan pala agdit kayo ket nagwayaan kayo mati balayo. Apay. Asino ayat ti ammo makadit ko, Chief Domeng? Sana ya, ani Manang Indang nga bakit mo? Asus! Anyat sirbiti kinataraki. Ngayon anusak ni Indang. Ada kasinublat na. Anya. Paltarake, mapantayon. Nay, napay po kay. Papanan nyo kan angkal mo. Nay, napay kayong kadwam. Shutak, Chief. Aya. Francine. Nakayaw? Ala, kababain Dumeng. Agsinsina kamin kanlakay ko. Di na pa'y amo nga dan kasukat na. Takanayod mo't nga agparbangon amapan agbalsig iti pagsungrod iti pugunda katugangak. Kastaya. Awandanag ko nga uray sigunda mano ti Shutak. Isina na kanumutan nila kay na, Chief Domeng. Chief, kababain ko man agdawat akman iti pabor. Anya na ta kagawan. Sige, ibaga. Mapan kami labiti jayili. Ilibrik man na gito'y kakadwak iti pangaldaw. Agsubli kami mutla adagos. Agdedate kayaw. Kuma, no, isununak pa lang ag-duty dito barangay office Nagyaman ka, tanagudong ni chairman. Amangan no agmalimot iti napananamiting.
Dinamag ko iti sekretarya no sa dino tinapanan na. Ket agmalem ka no ijay ayanda kumpari na ang mayor. O sige, no agmalem, okay lang. Aginggat aldaw kailangan mo't ngag-date. Ayos, Uncle. Dayta ni Maduna. Mapantayon. Wala. Nagitaw. Ada ako ang taraki, mapantayon. Apag-isuti ka damaw. Ne, kasano nga in kami na, Chief Doming. Sige, enjoy kagawad. Pasensya ka na, Chef Doming. Agtanod kang al-al daw. Ngam ni, amangan no nimat kagawad taraki ti tantanudam. Uray no siya ti tantanudan na takakampi day ta. Puhira kakamping ka. Sige, ag-enjoy kayo. Siya akong timakam mo dito. Intayon mabisina ko, Uncle. Umunatan, Pogi. Sumarunudan. Ay, agkukuyog tayo nga upat, Madino maud-udi kami. Ang mga nukalat nga daw may makigubat. Uwan ba't wala, mapantayon. Sige, Ano yan, nagtuturid na kita nagkukuyog kat imal aldawan. Madya. Sakti pagbalatakan ti madingar aramidan ni kagawad taraki. Ay, sana mabalin ti kasaw eh. Awagak ni tatan. Kadwa ko man ni Rosa nga may dito'y barangay hall ngam adamot gayam na pananda. Inawagan ti kumari na. Nagpakadwa na dya mapan agsingir iji barangay kubot. Ala saan na bali. Saklat tantiag bati dito'y. Uray kat, paumayan ni kagawad maring nga sumukatkan ka. Sige nga na na. Saan lamamin makadanon kay Jay Ili nagmotor ka dumeng. Talagang agmutura kong. Kamakamak na gaya paris-paris ng imbaga ni Tatang, Mr. Chairman. Mayat ito eh. Mangan tayo aging kat nagtayo ka dahil agduduma putahe. Napiso ka akong tipinggan ko. Thank you, Uncle. Blew out at talagan. Da kami kani uncle mo ti ag-blow out, Pogi. Mairanod kami kit Pogi. Nagasat ka, Pogi. Nailisi ka iti gastos iti data. Uncle kumot ni Uncle Ataraki. Kagawad taraki. Ne, Chairman. Dito yung mati umayo pangaldawan. Umay kayo Chairman, blew out ni Uncle Taraki detoy. Mangala kayo matitiplatoy ijayan. Kargaan yun kadagiti agkakaima sa putahe. Sana kung may makipangan. Chief Dumeng, umaykan. Ne, adamat ni Chief Dumeng. Sorry, kagawad tarakay. Napanunot ko nga i-date mat ni Chairman Litoy. Naranan na kayo matay. Kadwa may daman ng indang. Anya, nay. Nay, di ka madanagan, kagawad tarakay. Da kami mo ti mangi blow out kada indang abakat mo. Ket ni Toribio alakay ni Prancing Mat. Anya? Kat no napan nakibalsig iti pagsungrod ti pugon nila kay ikaw. Ay, kanakan po gay. Sumungan ni ikit mo ngandang. Ay, bit na tayo pagmalmalo na itilaban na. Asus. Ala, Una yan. nilakay ko dahil sa marsaro no. Nagbitbit iti wasay. Ay, tumaray kan Pogi. Takyas! Uncle Taraki, takyas! Ay, kanakan po gay. Di nga makalipas kagawad tarakay. Batanak ni Chief Domeng. Ay, labaanak ni bakit ka. Tumaray Ay, nagtatakyas dan gam. Saan makadayo na gijay? Anya ngay kagawad tarakay. Dumeng ibatamon. Amo munta ramidam kas Chief Tanod. Wan Chairman. Sige, surutan mo nang iti makyas kagawad. Ay, umain ni bakit ko. Tsaka iti babalaw. Ay na!
Ay, di mo may tarayan ti malo ni bakit mo, Tarake! Kinamatan ni Manang Indang ni Kagawad Tarakay. Ay, bay amida. Ayabak ida yi barangay hall. Ay, salbag ni Ayat. Ay na. Nairidip ko talaga. Nagtagtagay na pakpayan. Imbagtad na ka pala dito yung barangay office. Chief Domi. Ha? Naitarayamot lang ni Manang Indang. Ah, Nini. Manyating pagkakon. saan ko ngayon tarayan? Nagarami na kiti pagmalo na kadagiti labaan na. Ha? Isuan, naibayaga ka, nagsubli dito yung barangay office, Kagawad. Kaya. Nagmadin niya tagtagainap ka. Domi, mabali namin. Ay, lakay. Natayon ni Kakailay. Ay, nataymat langan. Natay mutlaan. Ne, apa ka sa tiko na blakay? Awan tasan laanam namin duwan ngin rubat nanti matay. Idi damo, ti amo dagiti kabalay na kat natayen. Ngem gayam, narnekan laturog na, ket nakariing. Uwan aya. Ngem, aguray ka man. Masigurado da ka di anatayen? Ibagada nga rod anatayan aya, no saan da masiguradaw. Tanamin ado nga rod na napasamak da ita. Iso nga rod nagbilbilin sa bayan. Imbilin na kano kentoryo asaan da balbal sa maran numatay. Ay uwan, tatirason, amangan na makariing tumutlaan. Kasta tinaingat abiling. Uwan nga Ngam no natayan. Adaman nga rodan may masaya gaya noters funeral home sa. No, idjay ti pangimasaya aganda. Dakalmat nga min jay family house da. No nga idjay ti pakaimasayagan na. Uwan na ya. Ang mga nujela pa nakabalsa muna ken pa nakailogon na ti pakaseknan ti punerarya. Ken inton maitabon No saan nga imarcha aging gadya kampusan tao. Maramat tumutla siguro di karro tayaw. Awen. Ay adaman nga rod ilwalwan nyo Jaklam mo dita. Nay. Apay di mo amaw. Jak amo no anyat relihiyon da. So jak amo no agpalwalo da. Sa bagay Day. Ay. Tugtuglip kan sa. Saan? Ay, nilawaan ko lat nagsuyaab. Oh, di ka mamut, guste. Aun lat dumamon kinidumi ka manugang mau. Sa bagay, saan na ka mas dawan? Pasado alas 12 iti aldaw. Panagiilad, dagitay man nagilad iti tingat aldaw. Ay, iso aya. Ngamusan nga amin ngagsuyab kat makaturturog. Awan mo't kati question ko dita. Sige tayo nakagida sa harta mangal daw tan. Sumarunukan, madamdamakan to amaturaw. Uy. Turo kay malaldawan. Mabalin to pa kap-kap. Ay, isa anak mata makaturturog ngagpaisukit. Apay ngamin na nagsuyabak. Madia. Nakaran naksamutan kinidumeng. Uwan tatang, nagasan kahit mga rodan ita balayaw. Uy, kasayaatan ngagpaisaw. No da tayong opisyal ti barangay, ti kaunaan na makipagrik na. No adda mataya ka barangayan. Sige tatang, bye. Napanmat gaya man ni Rosa. Kunak lano ang dapay lay tilikudak.
Mapandakan na nang iti punirarya. Tayo sa ti pa kay masayagan ti bangkay ni Ina Ilay. Agsasarunon ti matay a senior citizen di ti barangay. May ibos na. Talagang oras ti panagriridam. Ay, saan matatakas na rumide pakpay? Hangam na yun. Pwera maal-alya Condolence, Kakaturyaw. Condolence, Ama. Ay, agyamanak taada kayo nga agkatugangan at chairman kan kagawad to'y barangay tayo ang bugsutan. Yaman pa'y apo. Kaumay kayo makiandingay kada kami anatayan. Ay katuon kaka. Wakadungdung awak manlaunay kagawad. Tanak amabaen nga agsangi. Nga ureada mangibagbaga akarprupak tilak kayudan abakes atarakan nila kay itot. Ha? Alakat ibulos sila ta nagkaring nayo, Ama. Ay, apaya. Apayan. Nagganas ti agdong awu. Mabang aranak man launay. Nukas to'y nga adda kayo makipagrik na. Nang runa. Numakipagdungaw kayo man. Ilay kuwaya. Kita undag ito'y umay makipagrik na kanyak anabalwaya. Ado, ti makipagrik na iti pan nakaunat mo. Ilay adinungdungo. Naunat ka talaga. Di kaila maluyaan, aya. Makipagdungaw kayo man mag. Duming, makipagdungaw ka kanumay. Ay, ora na kayo matatata. Ala, tumanaw kayo lataa. Italungon ni Ilay ko. Tanawan nyo. Tapno maluyaan kayo. Saan na kayo nga alyaan? Tanawan nyo lakit de. Tirupa na. Ala, tanawan nyo. Tagdungaw tayo. Nama, tanawan man. Tanawan ta ni Ina Ilay. Di talungon na. Tagdungaw tamay. Nasaya at launay kakabsat a seniors. Tada kayo lata makipagbambantay ti bangka ni Kabsat Ilay. Ay, wala, Chairman. Kasi man ni Kakaturyo na balaw. Luawan man la kami minulagat na bambantay kang baka na. Ni Kabsat Sino, Chairman, pulaw. Wait, nasaya at no kasta. Makilamay tayo kadagiti matay. Agabuloy tayo tapno maabuluyan tayong tumod intunda tayo ti mauna. Kasano na ita, Chairman? Nay. Hanyat nakakatkatawa itimbaga kaya. Kasano na ita, Chairman? Makilamay tayo kadagiting batay. Akapada tayo asenyor. Tapno, makilamay tan tubay tintun matay tayo kasakaday.
Wala. Aglilin na may tayo Kas medlatay ko nada give and take data. Makilamay ka. Tapno lamayan da kan tumit. Medyo madin siya. Nay, hanyat madi yung bagak ngay maray. Toy na, Chairman. Oh. Kasanun to pa'y makilamay ni Mari Ilayin. Sunda tayo matimatay ka. Natay matan. Kasanun to madam makilamay tayo kanagiti na ud-udi amatay. No, natay tayo tumatay. Udi. Dagitin to kararwa tayo. Winwalalya tayo na ati aglilin namay. Ipay kat. Pasing to nakararwawon no. Alya dagiti manglamlamay iti kao dyan amatay, Chairman. Paisan mo ta. Dan to pay mo ta dagiti kakabagyan kan gagayam ti matay. Tanam na maam kaday, nga danto pa'y si bibiyag amayat nga aglamay numal alyadan tumatay. Asinon tumati agitabaw ka nagiti kaudyan amatay. Oh, panunutin nyo manday ta kakadwa. Ay nang, wun aya. Mga no adak ayat mo nga ipaw, et kiniilay ko, marisinay. Dahil tangarod, tejak mairwangan nga ibaga. Mga no saan mat akayat ni Kumari Ilay te agawat ipaw 8. Amumot ni bakat kaon, kumare. Saan anapaidam? Wunmat kiti Sa maysa. Amang numasadot nga agbit-bit iti paw 8. Anya ko iti ipaw 8 mo aya. Saan mat kiti anadagsan Da ito'y man panyo da iti lakay ko. Nalipatak ngami nga inraman. Iti naipabalon iti kuana nga usar na. Alakit kasaumon ani bakit kau. Bili namon ana imbag. Kalpasan amay kabel mo ti panyo iti lungod na. Ikabel mo iti masikigan na. Kayat mo asawan? Lukatak ti lungon na? Ay, saan mo alukatan? Iparabaw mo di talungon na. Tasya kon ti manglukat di talungon na. Unmut Gaputa si kamet ti agpaw Asa umut ket ibagam nga agpaw ka tapno amuna. Bili na meten. Ngala, wanan kumpadre. Ne. Di ka unay dumkat kanyak. Tadata iti sangot tilungon ni bakit mau. Anya. Amang ano agmulagat ni Kumare, kat maditi atap na makakita ka data. Dagasan, nung makita na ta ni Kumare, pagimunan nagpay. Di ka madanagan, Kumare Sinay. Final day to'y alamayan. Makadong awak, Kumare. Nay, dungaw ka sa manan, kumpadre. Uwan, diyak malapdan, Kumare. Gagangay sa itinabalo. Oray ton rabin ti panagsublita yelamayan bakit? Oray makipagpuyatan tumoy. Ay, hanyan aya. Malagip ko lakit nga ron idinatay day di kakatimot. Anyat malagip mo. Dagi tayo nakaadado apaw idi kanaw. Ay boy.
Nagsipaw tinaramid dagiti daduma apada senyor. Ada pa'y nakita kidi apanyo, boniti, pangis agwantes, kan dapay basit asupot akasla na siksik ti kargana. Nairaman ito lungon dagijay. Ha? Ay, wen. Ita, ang mga numapasamak mat kan ni Mari Ilay. Ay, wen. Ang mga no, adamo tagpawit. Oh, ang mga no, adamo di pawit mo, subay nga. Ay, awan kanyak na italakay. Pamate, uno aramid la dagiti nagkauna kakabagyan daytan. Kunam kita dapay nagipawit iti day di pari timot iti kwarta na bukal asang aribaw. Apay, di mo nakita day di Aguray ka. Oh. Saan sa laasang sangaribo day? Nakasilupin ka. Wen, impawit kano ni bakit sayukap a pensyonada para iti day di lakay sagoy alakay na. Ay, ado editi sayang gusan. Ado lamin kung kuna ti daduma. Mabalin mo't ay ati agipaw itinatay kunada. Oh. Wen taado nga rud mo't isa na mabati ti day takita ti pawit. Ay, makaawit nga taaya nga min bangkay. Kan mausar nga taaya pa'y dagijay napauitan, dagijay maipaw-paw ay Kunada nga oray no sandan ang mausar ta kararwada kat nga rudan. Katuin ba? Nga matlis akit makita da dagijay na ipawit para kadakwada. Niyan. Nagatulakit nga mo dagiti kapada asinyoray. Pagkakabawan dahan dagiti umununa amat matay. Senyor da nga rudan. Senyor tayong to ba yun? Siyempre, ado ti kayat tayo nga ramiden, kabayatan as ibibiyag tayo. Karaman daytan. Ayun gayam, kaano-kano titabon ni Mari Ilay? Urayin da kano pa'y asumang pwede kakaisuna nga anak da. Isunto kano ti mangibagano kaano. Indod bigat ka no titabon ni Mari Ilay. Wen, tanakasang pwede niya kakaisuna nga anak da. Napahot mo't basit ti lamay Ita nga rod. Ti maday, adalata dagiti sana nakaiwarse iti pamati da, ama balintag pawit kadagiti natay. Malagip ko lakit nga rod. May sakamat idi nga agipaw it kumay ti day dila kay Timot. Kuma! Ngam sa na natuloy, ta doon na idin di pawit. Mauawit na nga rod. Pata-pata ka no makasao nga tada di kakatimot. Agreklamo lagi diya, iti kaano ti pawit. Tadinan kabailan nga awitan amin dagiti pawit. Kaputan na tayo, ad-adan adin na naawit dagi diya. Kalukwan nga mintikas dyan. Ano bala? Anyang arod kat pamati damot. Pamati dagiti tao iti ugma dayta. Naglukon. Itay pa'y nakaturog ni Sufing. Siyak. Yak matla makaturog ayin. Jak maiwak si iti panunod ko dyan baga ni Sufing may papan iti pauit kadagiti natay. Malagip ko na di binulod ko ang martilyo ajak na isubli. Sakpay antay na di pare agapito. Ay, nakasangit ak iti sangot ti bangkay na. Iti panangkid daw ko asan na ko mga alyaan. Ay kat puno, tadi na kinalalya. Ngam, hindi ko na da mabalintagi pawit kadagiti matay. Jak matlatay pawit. Kat itatadamanan natay akapada senyor. Ang mga nururay na pailang ipawit ko piman. Ngam, ay, kalokuan. Adula, min ngamin day ta pamati. Natay dagi jayin. Ay, makawit na pa yaya. Ay, na po ay. Mabatbatibat ka?
Kasano ko maababati batak sa anak pa yung nakaturog. Anya, ay kat no tumangat tirabi eh. Maningsing ka. Eh. Kung naklano mabat-batibat kan, ngamadyat kat katawa amaya. Yak may waksi iti panunod ko, di nagsarsaritaan ta. May papan ka dagiti maipawit ka ni bakit ilay. Anya, Eh. ay, awan lang di mo pagpuy-puyatan na laklakayan. Ang panunutek nga minti pamati, dagiti daduma, maipapan iti day ta pau-pauit ka dagiti natay. Ay, sika talaga. Maturog ka kit din. Yeah. Masapat ang agring no bigat, makipamumpunta gani ka kailay. Ay, wunaya. Sige, maturog ak mo nan. Umarako pak mangarod. Ay, magmag na tayo. Ama pa na di kampusan daw. Ay, sana balit ha, sinag tayo ang lakay. Ah, Daduming nakipagbitbit itilungon ati sigurado kakaasida tanadagsan yalungong. Ay, dadagsan di bangkay. ay, nalagahan di bangkay. Dagitay na iraman alidaon tilungon tinadagsan. Ay, kung nga raw. Dagitay pauitin niya. Kidinaya. Kakatwa, sutay pa tilungong. Nay. Kung titila ka lumong. Nay, Ha? ano ka daw? Ano ka daw? Ay, apa yan? Apa yan yung ay? Naglakad tilungon. Nagtataray mo tindagiti makipabumpong. Abingay. Dumeng. Nagungar ni Inailay. Anya. Ay, sos. Emburandis na. Nagiti pauit. Salbag na kita pa, uay! Nakaugot ti bangkay. Ste, nagungar. Natagtagainap ko matan dinatay a senior citizen. Domi, mabali namin. Ita, naisurat kon ti titulo to'y drama suratag. Naikanak man na di tayo diya, iti panaggapo kay di Barangay Affairs Office iti ilay. Ay, iaramidak man, iti drama script ti treasurer ti barangay na mugsitan. Mayat gaya, ti mapanagistambay sagpaminsan ni jay. Tadot mapidot nga idea asuratan, may papaniti barangay. Ano ti masagap adamag iti ruarno ka. Ano ti mabalin na suratan na drama. Ay, ipanunuta ka na yung bago. No kasano nga buklat na itong istorya. Ay, agam na. Una anak sa manmutan to'y tuglip ko. Talaga nga awan ti treasurer tayo dito barangay kagawad duming. Kung nga ron kagawan, alanganin na sumurak para dyan. Ne. Apay ngay. Kasano nga rod da ito eh? Kasano pa iti honorarium tayo? Dahil nga ron ti parikot ni chairman. Awan man la apolos ti pakaam muna. No apay asaan nga agjut-juti dito'y barangay hul. Ang dadama ka nakalap ko kagawan ng sound. Ngam sana marites dati Anya da ita, kagawad duming. Nagtalaw sa tay artek kan babairong asawa na. Kat iso ti pakakumikuman na ita. Sapsapulin nan sa. Anya? Apay nga rod adi agpakada iti nasayaat. Tapno amu tayo mater aramidan tayo. Tapno makaala tayo iti sukat na.
Damang ko pa mabain na mangipakaamoy ti panang sapsapol na iti barumbadong asawa na. Ay, kasano ngamin ket namin anon a binagbagaan ni chairman. O nga raw, Di na paila sinaan no kasjay matlaeng. isun sa timbaga ni chairman. Tamay ramraman ang ti trabaho na kas treasurer ti barangay. Kumaa, winno saan agikatan. May lalaan mo't nga tayo, iti awatin na nga honorarium na. Anyamat nga iti makuna nga ta ni Nana Bistrang nga inada. Amo pa yan. Agkakabalay dan samot. Di bagbagaan na kumati manugang na. Ure bagbagaan na, nukas niya talaga ti aramid ni isko amanugang na, awa na. Awan, nukas ti asawa. Sinaan na langan no pasig tumatla problema ti ipapaay na. Saan dan samot anagkasal? Un nga ba? Ikamat na launay nga minji bagina, iti live-in partner na. Agdadatan ti panang lukluko ni isko kinkwana. Ngam, ay, agpakama agmatlauna yan. In love nga taunay, ani si Mac ni iskaw. Anyan? Nangamala, bye-bye tayo. Urahin tayo latan no kaano ti panagsubli na. Nakakaasimot no sukatan tayo kit dinadagaws. Ikan pa iti gundaway na. Ure makalawas lang. Lakay, rumwarak, enton maibalaybay ko dagiti linabaak anamurngan ta. Papanam. Inkam bakit yan da, ken Rosa? Gumatang kantuman iti, may isigang nga ikan wino, may paksiw alamustam na hinuod na maranam. No, adda manmanumot ti kasjay. Dagiti kumabumbunog iti karayan. No, adda maranaak. Iso gumatangak. Dumalaeng dagiti lames, nang runa dagiti maalay ti karayan, ta naramraman metlaeng. Di ka mapanya di barangay hulaya. Ay, masadsadutak nga raw. Aglaladutak. Oray tanimot duming ti officer of the day. Imbagak mait, ano da makasapol ka niya, kadi una importante, ibagana amad maditirignak. Isu unjayam, kumusta ti tesorira ti barangay ani Sosima? Ay, dahi tangaro tidak kalaparikot. Tasaan ngagparparangi ni barangay. Adamot sayang gusang asinurot na ni Isko iti lugar da. Sumot tinasaw kanyak ni Duming. Di pa ikot mapinding dagiti honorarium yon kas kada sa bali pa apakasapulan nyo kinkwanan. Ay, wen nga road. Ikakpay ti dwalawas. No saan ngagparang? Amangan no ikaten main kat sukatan langan iti sa bali. Day, gustay. Ay. Apay? Ay. Sino ti kaapab na kasta ti jar mo asim magpait? Daya barangay treasurera. Bimbaba yan ngagtatakaw. Di, apay nga min ayak. Hintaray na ti kwarta ti barangay. Anya? Isu ka di asaan ngagpakpakita di barangay hall? Wain. Wanan bain. Agasam. Nagdakkel agad na tintaray na. Aganaya 100,000 pesos. Di, apay ngay. Di, anyat arami damitan ngay. Idarom ko, daya babae. Inakipablater. Agasam. At tinulad na kidintipirmak. Ano ya? Ada notice kanya ti Treasurer's Office ti munisipyo. Kasanong da ita? Kat no saan ka no amabirukan, wino ag-reporten, mairamraman na. Aniya? No kaano pa ya maudin na termino. Kasanong aruday? Adan kinasaritak nga abogado. Yung kasi tinakunak, no saan amabirukan da yaso siya kimabalod. Nay. Ay, stroke talaga ya masapsapulin na ti asawa na anis ko. Binuti kalibin na.
Gayam, naglemengan tiyawanan bain. Ang mga nudwada na nangitaray iti kwarta. Sika magayam, ay sumra ka. Nagyaman na kaka. Agtugaw ka, Chairman. Anyat pay-pay ko, Chairman. Itaman pa yan, nakapasyar ka dito'y balay. Huwag nga sana si Katipasyarak. Umay kumandamagan. Ang mga nuamom kita ti paglimlimangan ni Susi mga anak mo. Ay kwa. Agpasensya kan, Chairman. Jakmat amo. Parikot ko nga may tintaray na akwarta bistra. San nga min asinsinan gatad tintaray na? Honorarium meng opisyal agraman allowance dagiti tanod ken appointed personnel ti barangay. Agraman para supply. Tirigan na. Dua kami anak kapirma. Ay, pasensya ka na, Chairman. Jak matambaw no sa dino tinapanan na. Pati cellphone na, jak pa'y makunta. Ay, pangasim ka diya. Dawatek ang makitinulong ka kada kami. Tulungan da kami amang biro kita anak mo. Ay, mahuwan, Chairman. Nagluumot tunday asusi ma. Huwag nga raw. Ti amu tayo kat sinapol na nila kay na. Gayam. At damadi nga aramid na. Naita nga raw. Wenno nagtuhulag dakit de kini Isko. Kampay ede kat nagtalaw ni Isko. Kat kundi sapol mo't daya asusi ma. At dalamin ni Tana. Matiliw ko mga rod kat ibalod dan. Tidakas na kat mayroon maraman ni Chairman tadwada ang nagpirma. Naglaing matanan ang tulad iti pirma ni Chairman. Simple lang amin, ti pirma ni Tatang. Nagadulakit din ati prong atao dito'y lubong aya. Ang in-report ni Tatang na ito, nagpatulong pa yan iti kumpadre ng abogado. Sa bagay, amu tayo mat adi maaramid ni Chairman ti agtakaw. Di na dadaulan tinapintas anagan na. Nang runa dito'y barangay. Gusteng, maturog tan, umay kan. Nakatugaw ka pala dito'y balkon akasla daor orayam. Ay, Anyat pampanunutem aya. Dahil man na nasusi ba? San abali ata impablateryo matan? Sigurado ang matiliw day chayon. ngam. Ay, sigurado ang nagastos na ti kwarta inton matiliw da. Ay, sayang pa da di agatan. Kumaano kwartak? Yung kwarta mo't nga ro ti barangay. Agsakit ti ulok bakit? Ay na, di mo pampanunutan unay day tata. Agsakit ka laang iti kastangar aramidam. Umay kakit din maturog tan. Sige, muna kan. Panawan nak dito yan. Buyaak pa'y dagiti bitwan kanti kakaisuna abulan. Bareng mabanog tumot la dagiti matakit makaturog ak taon. Nay, anda nagsardeng kan nagparada mo to riti sangot ti balay may. Na. Anda dimsag ngam di na pa inik at ti helmet na. Laang rupa na ti agparparang. Aday na, agtuktukan. Asino ka? Asino ka, kunak? Sumrik mo ito, nakaslabalay na. Siyak na ito, inanang. Tumboy, awan anak ko nga
tumboy. Mabit lang. Ikatik ti helmet ko. Saan mo si ka ni Susima? Ay di nak manalilawan. Umawag ak iti tanod. Uno ni Chairman Gustay. Aday ta. Mabigbig dakon? Sika magagpaiso. Sa bali mo itong tilangam. Dahito ti pangbigbigan nyo kanyak. To'y dakkel asiding dito'y abaga. Nagpaiso. Sika ka di nagpaiso. Una nang. Ngam agpampamarangak atumboy. Sa balin tilangak na nakawika. Yun medyo pinaritokik ba si tirupa. Anak. Kamu yung tirason ang nagpukawak nanang. Naibagalakit din da chairman. Wan. Indarumdakan. Katsapsapulan da kan dagiti pulis. Amok nanang. Agpampamarangak ita akaanakan nyo manipod iti sabali nga ili. Anya? Pakulbudan nak. Masapol nanang. Tano saan mabalutak. Apay nga ba nga inaramid mo di kasjay. Awan maaramitak nanang. Nauma akong agrigrigat. Anya? Addan nakitipunan mikin isko anala kaabumaknangan. Kan pakaliksaban iti dakkel. Ay sus Mariusi panako. Mga no pa kay sagmakan nyo da ito'y. Saan nanang? Kat no adagdamag may papankanyak. Ulitag. Ibagayo akaanakandak. Kati kwarta nga intaray mo manipo diti barangay. Nayaramraman pa'y ni Chairman Gusteng. Isungarod ti ginastos ko anang pabaliw iti langak. Makamumot ni Chairman Gusteng ang mga kalintagan iti bagina. No agkamkamali, isu ti mabalot. Wan hipe. Wen, umaya kita mo't lang. Bye. Kagawad Dumeng. Chairman. Kagawad Ansaong. Chairman. Dumeng. Agudong ta. Kat si katagbati dito ay kagawad Ansaong. Wan, Chairman. Dumeng, paglugan ng tati kutsem. Napatag ka noon ay tibaga ni Hipe sobre bilya ka na ta. Okay, Chairman. Nangay dito ang meeting nyo at tamasapul unay ama-amuan nyo dito'y. Dumeng. Gitaan nyo na yung magtiladawa ng iti doang ipakita mi ka na kayo, ha? Wanted na gito'y. Member da ka no iti may sa sindikato nga operate dito yung Santa Disgracia kan iti kabangibang nga ilay. Nagdakas dagitan. Kan posible asumurot na dito yung nagbugsutan. Iso nga alerto kayo. Chairman. Sige, Domeng. Ipakitam ka dakwada when ikami da iti kopya da. Ken ipaskilyo ka dagiti kanay na pagistambayan dagiti tao. Adda sa nga ilida na nabistra kagawad Dumeng. Adda pa'y motorsiklo na. O sino na dyan? Nakasaritak ni Nana Bistra kat kunana kaanakan na manipod iti sa bali nga ili. Kasta ka na eh. Wen kagawad. Kasta ha? Daw asan nyo Inton agawid ak. Numagasak mo ni dyan, malamsak mo't lang. Wen kagawad. Idi na minsan, duada ka numat, kuna ni tanod ukok. Nakalubunda iti motor. Kat nagturong damanan iti balay da Nana Bistra. Ipakaamok man kan tatang. Amangan kit din o... Noan niya kagawad. Ay, awan, kagawan at sang. Agpaliiw kayo latan.
Kasta ka day. Asya kung ti dumagas dumeng. Agdamag akan bistra. Nabilin kong da kagawaran song kan tandod ugok, Chairman. Nasayaat. Oras nga umay mananag iti sa nga ili ni Nana Bistra. Yawag da adagos kanyak. Nasayaat nga raw. Nasao kanyak ni Tanod ugok. Tumboy ka no ti may sa nga ili ni Nana Bistra. Tumboy. Kat no tumboy ti may sa wanted. Isu nga raw, anabukal adagos ti atap ko. No kasta. Dandanin matiliw dagiti wanted nga intip ni Happy kanyak. Nukas kasano, may daydayaw manan ti barangay nagbugsutan, kat bida kayo manan. Saan ko akasapulan ti pamadayaw? Nang runa kat nagdakkel ti parikot ko maipapan iti nagtalaw at tresorera. Mabit lang datang. Dawag ko. Ni kagawad ang sao. Hello, kagawad. Kagawad Doming, positive ti tumboy asa nga ili ni Nana Bistra. Sangsangpot na. Kasta? Sige, siputan niyo. Umay kami adagos kan Chairman. Kan umawag kami iti pulis. Uwan, kagawad. Sige, bye. Bye. Tatang. Anda ka naman ti bisita ni Nana Bistra. Ay, Chairman, nasaan yung kadigay balon ti anak ko, Nabayag gaya mo na lukluk kunda kami Bistra. Uray sika, agsungbat. Saan nyo kumanyeram naman ni nanang ko, Chairman? Saklatan ti balod yo. Hinapurno na. Orenis ko, natiliw matan. Kaya awag ni Hepe. Ngam nakirangat, isa napilitan daan ang paltog kan kwa na. Aniya? Sige, patrolman. Ilugan ni danitin mo, bay. Kat uray sika, Bistra. Sumurot ka, bay. Dahita ti maghanap yaw. Agnakam kaymot nga taan. Nagtagtagay na yung pakmanan. Kitnay, aldaw gaya man. Ay, inak ang luton. Amang ano, dandani sa mga pwede ni Rosa.